Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon, "Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an, og papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo, sundan ninyo ako, kay malumo ako, og mapaubsanon sa espiritu, og makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo, ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Nasayod ka o Ginoo, nga may mga panahon jud sa among kinabuhi, nga makatubang kami sa dagkong pagsulay og hagit. Tungod niana, makabati kami usahay sa tumang kakapoy ug kalisod. Ang ibugaton niini, makapaluya o makapabugnaw kanamo. Hupaya kami, nga unta makadungog kami kanunay sa imong panawagan kanamo. Tagai kami, igong kusog sa pagduol kanimo. Papahulaya kami sa imong pagsabot kanamo, sa imong kaluoy kanamo, sa imong amahanong gugma alang kanamo. Huwag tangang among kakapoy ug kabalaka, aron makapadayon kami sa pagsunod ug pagdahig kanimo. Amen.